bersikulo ato na pong basahon diri sa Tito kapitulo 1 bersikulo 7. Unsa po'y nakasulat diri mga igsoon? Palihog lang kog lista, no? Kung doon na mo yung mga Bible din na, pwede sa ninyo ukbon yung atong mga bersikulo. Ngayon diri kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garboso, dili dali masuko, dili palahubog, dili bangis, o dili hakog. So dili lang dai no nga kita ra magsisimba, apil dai pud ning naay mga posisyon sa simbahan mga igsoon, mga higala nga gingon diri kay gitugyanan man siya sa pangulo sa buluhaton sa Dios. So kinahanglan dili siya sa lawayon sa unsang paagi, dili garboso, dili dali masuko, no? Dili dali mapikon, nya dili sad palahubog, nya dili bangis, o dili hakog mga higala. Mao ni siya ang importante sa atong kinabuhi, labi na kung nag-alagad ta ngadto sa Ginoo. So dapat yun nga ang atong kinaiya mahiuyon gyud sa pulong sa Ginoo, no? Mao ni diri og sa 1 Korinto kapitulo 13 bersikulo 5, balik na sa Korinto may higala kung unsa na po'y gisulat diri. 13 nagisgot ni og gugma, no? Ang gugma dili mapahitason. So meaning ang gugma mahigala nara sa ubos ra, no? Kay di man mapahitason o bastos, no? Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o madinumtanon. So mao ni ang importante mga higala, mga igsoon. So kung doon na rin gugma sa atong isig katao, sa atong mga igsoon, sa atong mga higala, dili ta masukanon o dili sa tabastos o dili ta madinumtanon. Mao ni ang pinaka-importante mga igsoon o mga higala, no? Mao ni nga kung naa man ta ani nga nabasa na to, naigo ta ani mga igsoon, mga higala. So unsa may atong buhaton? So naatay mga pagbadlong. So atong basahon sa diri sa 2 Timoteo, dili ako ang mabadlong mga igsoon, ha? Kay wala baya tay butanay kung unsay atong buhaton. Dili sa ingon nga ako ang mabadlong ani mga higala, kundi ang pulong sa Ginoo mao ra po'y akong basahon, dili ako ang moingon ana mga igsoon. So atong basahon sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, unsa man po'y nakasulat diri. Nagingon diri mga igsoon, may gala ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios o mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, no? Sa pagbadlong, sa pagsaway, o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. O mao din ang mga igsoon nga ang kasulatan nagtudlo ni siya mga higala o nagbadlong, no? Mapuslanon pinaagi sa kamatuoran. Pagbadlong, pagsaway ug pagtudlo unsaon nato sa pagkinabuhi nga matarong. 17 sa ingon, ang nagalagad sa Dios masangka pagayo ug maandam sa tanang mga buhat. O mao ni mga igsoon ang pinaka-importante ani sa atong kinabuhi. Kung nagalagad ta sa Ginoo, kung nasawayan man ta, dapat kamaosan ta magpabadlong mga igsoon, mga higala. Kung unsaon nato, no? Mao ni nga si Timoteo nagbadlong kung ingani na ang atong kinabuhi, ang kahimtang sa atong kinabuhi, no? Nga palahubog ta, magbutang-butang mo itong mga bersikulo kanina nga akong gibasa. Si Timoteo nagbadlong ani mga igsoon
nga ang balaang kasulatan gisulat ni sa lamdag tin-aw gyud kayo pinaagi gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon nga ang kamatuoran. So kinahanglan ni nga ato gyud ning gamiton mga higala, no? Og sa sunod nga bersikulo mao